Ito na ko gang. Asa ka? Imo lagi nung naghugasan ng motor kay tinguan ron unsa mi siya. Hugasan ng motor ay sige sakay ni mo mamhugas. Imo man naghugasan ng bawo ka muwaog gihapon o imo nang hugasan limpyuhan na nimo. Inig adto na ko pamalit og hayop. Mahugaw gyud punan kay lapo kay daan. Ay lagi agi sa hugaw kayo. Pagita lang ang daan. Limpyo da. Maglakaw na lang ko eh. Diyan na kay duol mo Asa ka? Magbayad ko sa baka nga gikuan no. Nga korta ko ni gilain daan. Nga nang imuha man ang bandol-bandol na kwarta. Imo pa nang gisos dito sa mambag. Ipikita na ko na nagsilistik ko kay kana ang preparasyon naman siya, kwintada naman siya nga mo ako ibayad og sa baka. Na 45,000 ni. Ala sige. Oh. Ano ko nang nilain naman kanani mo. O sige nya. Siguro mo na kay mauga-uga na balikon ko ng motor. Lagi abot nabalik nimo ugan ni. Sige. Magamit rin nimo. Minggo ni. Nga baka diri utang. O malagi. So, may baka lagi diri lagi. Oh, ito. So may bayaran ko ning kwartaha nga. Wa man baka. Stagbuang. Ang tagi ang sita. Tama na galingin. Murag kwarta gid ni. Kwarta jud lagi gulo ni. Allah. Pagkapoy nasa gina ko ning adlaw jud. Allah. Sakalibo. Ang binanggol ko. Sakitag iya ani ka. Tag di gani mo abot ang tag iya ani. Mga 5 minutos. Papa ako na ni. Waton diri. Dugay man. Di ganito mo ari dire. Aw. Tablag yun. Ari ko paabot balay uy. Gang! Aligod! Sus! Nausa mo ka? Ang kwarta nawa! Anong nawa man? Dahil mo matunggi kum-kum. Apli siguro dahil ko ako gisuti rin siguro ito na. Ila po siguro tuwan ako bantayan nga ni Lusot ra. Ay, siya pa man ipumuhunan din mo. Ano mo ka? Pangitaw na ito na pangitaw na nato. Pangitaw na ito tabangi ko pangita. Sige ka pangisog ginawi. Sana na yun! Ba't yan? Yan mo kung kita nun ha? Supayo na ito. Yan mo gadapitan naman ito. Baka nga nawa mo kwarta? Sana na sunahan o. Di haron ibalong ko niya. Yan mawa man dang kamagay ka. Nagtanaw ko sa baka kung na may baka gitugay din. Kaya akong bayran. Yan kaluwa man dihan tagiya. Yung wasan niyo mo dihan baka. Huwag na iklaro day. Sumambroy pumuhunan ni mo. Dang hagi ka ng mawaway. Sungsaon ikaw sa pambroy pumuhunan ni mo ron. Gikumpong na ko ito. Gisod ako sa baka. Ampli man din. Di mo gadapitan ito. Balik ko dito. Basta dito dagat. Ginapitakan ako ng motor ko. Unta. Imo mo sa giugas sa motor. Diyan nang tabitaw sa taka nga isod sa imong bag. Wa gyud nimo isod dire pangari nimo. Din man nimo gidapitang isod nga wala to tunong diha na largo to subos. Sus. Kadaot to kay gipikitan to ng plastiko nga blow. Hunot kito nila kuha. Mausar kito punit may nagkatag-katag ron nato. Ato to dito sa imong gihunongan din kadapit ang hunong. Di makadapitan diin maka. Di ani ra ganito. Diri ko rupitan to ano. Saka. Yan na sa hopa. Wa lagi. Dili na ko to bisod ko. Sero dito makita nga binandol mo to. Di dito makita nga. Kadako ato. Napulitan gitong tawag yun. Sus kay di pa kadanghag. Di pa kadanghag di kita na mawag tang magportahan na. Kato makakita pa to. Asa ka to mangita ron? Wa na. Iway na. Ano tawag? Uy, Sir. Ah, ma'am, sir pangita ninyo. Kwarta. kwarta lagi. Kato bandol. Bandol ma'am, bandol. O kana. Oh, kanang sa kalibo bandol. O kana sa kalibo mo gi ikay nakapunit ma'am. Ikaw na tagiya di ay. Mo ako tagdiya ma'am. Iya. Salamat sa taon. Ganiya ra gid ko kinuha na ni. Nagpaabot di ko ganiya di ko pinabot. Ah, inya ni. Maka na ma'am, mao ni ma'am. Ah, nakita-anin ako. Ay, salamat ma'am. Makitaan. Salamat yo kay wagi di matuglain ang Oh, pasalamat gini ka kay ako yung nagkakita. Bawa magkuhan diri.
Salamat kay ma'am. Sus importante jud kay ni na may taon ma'am. Kini lagi Bayad as baka. bayad is baka ma'am kini lagi mo importante kay ni ma'am kini ma'am ba. Kini ma'am. Maul gini importante kay ma'am. Asa man librante? Kini lastik ko lagi ma'am. Ya salamat kay mama. Salamat kay ma'am. Ah, elastic ko naman yung magikuha. Mao naman na importante gud ako kay. Daghan pa kay nagpigitunon sa balayo. Ay, di magsilbi. Dili ay. Magbuot mo kang mao man nagihatag sa imong bana. Dili ay lagi ni. Dili lagi. Plastic ko rig ko sa imong bana.